Hey, what's up mga kabisdak? It's your boy, Bisayan Vloggers in the house. So karon mga kabisdak, so karon day no, samtang nagkuhan ko, nag-appear ako ang notification na nanday sila Boy Bungol part 8 ang Siki Horviners. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga kabisdak sa Siki Horviners, sa link ang ilang description, i-subscribe nyo na. Kung Bisaya ka, subscribe ka na rin sa channel ko. So karon mga kabisdak, sabay-sabay tayong tumawa at panoorin natin ang Boy Bungol part 8 ng Siki Horviners na pinaka-the best. Para sa akin, pinaka-the best na Bisaya nga Viners na sila. Ang Siki Horviners. So, let's go! Boy Bungol. So, start. Panoorin natin mga kabisdak. Suportahan nyo sila mga kabisdak ha. Nasa link ang ilang description. Siki Horviners. So, ayan. Si Boyax naman niya namuwak. Si Boy Moy oh. Gakyang-kiyang sino si Moy Moy? Si Boy Bungol. Nice. Kuya, sa naman bugahan eh. Sugo kung kuya, ingon siya nga mulam kuno siya kwarta nimo kay ipalit og bugas. Namunit naman kailangan kog sagay karon ko makakwarta. Unya ako na nun yung uslan. Dili salaan buyaks, kwarta. Kwarta lagi. Unya kay wala man ko. Nimo manghulos og kwarta si kuya, dili sa bangko. Mabangko man kana karon moy. Sa barko buyaks. Barko. Inamoy, igay mong kuya, wala ko'y kwarta, lakaw. Kung saan man ang kakao? Ay nanmoy, nahala, isuksok ng kakao ni mong dalunggang mungula ka. Mamang niabot naman po kagbugan. Ay santisima, kang mumuya, kang mungula ka. Lakaw, ulay sa inyo, igay mong kuya nga, wala ko'y kwarta. Walang pera. O asa din mong pitaka? Ay animal yung kamoy. Mamang pitaka man ay mo kwarta, wala ko'y kwarta. Mao lagi, asa di ay. Unsay asa moy? Aw nabasa imong pitaka? Mabasa man kana og pitaka ron moy. Mag-undang ta aning istorya mo kay ako'y mawanag tiyo ganing kalakihan moy. Unya, unsa naman ni Buyaks? Bahala ka dira moy. Mamang niabot naman po kag bahal. Bahal man kana karon moy. Lakaw pa uwi na problema nato moy. Maman kung sige kag balik-balik ka na magpatuli Buyaks nang tuli naman ko. Ay Diyos to nimo moy. Bahala ka dira moy. Galangan na magkabaw ka bungulan kanan. Patay Buyaks, ang kwarta kuno. Gisugo kong kuya. Mga 500 ra kuno. Nan? 500 kaya wala man gani ko ng kantidara? Unsay kandidata? Ay kandidata man kana karon moy. Unay lugi aron mo makakwarta. Saan man ako yung lugi Buyaks? Kita mo, diyan ko prasa. Unsa may kubraon, unsa man eh? Ayate ka mo. Ayate. Laon sa kabuyaks? Oh, kaya si Bostilio ah. Ay, patay kani mo naglawi namin nga eksena ni karon. Natulog ra bas kuan Tilio. Samok-samok ko niya. Ano natulog makadire? Ay. Hoy. Ipuka na. Happy birthday. Happy birthday. Ay, guys. Unsa man kadire nganong ani man ka natulog? Kaling. Pause pa natin, pause na. Sa mga kabisdak, kung kamo wala mo malingaw sa Viners, napaka-KG niya. Sobrang nakaka-good vibes talaga ang Siki Horviners. Bisan Bisaya sila, sobrang sila. Grabe ang mga gihimo nila ng pangpawala sa stress. Sa ayun lang. So, habang kung di pa kayo nakapag-subscribe sa Siki Horviners, guys, subscribe nyo na sila para yan, road to 600,000 na sila. So, nasa link ilang description. Siya kay tuyo kay pangunta na malung katulog kita. Gikapoy kog pamalig baka. Kisa mang bata ah.
ikaw bitong bungula ka no kay gatuyo-tuyo ra kahanig pa mo ko aron sa mukol ko. Natural yung lamukon kahanig Fluffy Birds kay naman kahanig kasagbutan na tulog. Wa ko gilamok bungula ka. Ano gatuyo-tuyo kana ko ni kapit aron pakawon ko. Bato man ako ning lubian ng imong agtang runog. Ang unsa may nawagtang? Ay na. Mawagtang mo gyud mo panimuot ron mabatuan kana ko ning lubing buang ron. Asa man ang lubong sa buang ron? Mukuha mo kagapon kana ko anan. Awa ni na. Naon sa ka Fluffy Birds? Asa man ang lubong sa buang ron sa mukha mo yung Nga boy. mamuno man ka. Kay makasapot kay kanya tiya ka. Lakaw na. O di mo lakaw. Galit na. Ay sa no, ay sa no. Hoy. Naon sa mga Fluffy Birds? Ati ka nakadungog man lagi ka. Sige bungog. Yati ka isip pa kuan ko ana nakadungog man lagi ka na ako kung diin naglakaw. Di mo lakaw ko. Ay tarong na mula ka pag isip makadungog ka ha. Ayaw ko kay Fluffy Bird. Hindi ka buangan mo mula ka. Pagtarong diya. Sige bungog. Sige tra ba ka ng Fluffy Bird yun sa makanakaw? Basi ka pa bungol-bungol ra ka ha, ka pa aron ingnon ka. O sa may imnon. Yati kag bungol ka. Lakaw na kuno to na lakaw. Di mo lakaw na bita ko sige po kag pangilabot. Na. Tanaw ka nakadungog. Nakadungog man lagi ka, nakadungog man lagi ka. Ako sa mga Fluffy Bird. Mamang nakadungog man ka na mo istorya. Kasi ito alya. Ikaw gira, gibinuangan yung ko nimo ng trip na. Kapre-pre ko? Trip lagi, ikaw palabuta. Yati ka ba kayo? Binuangan ka yun na. Makatilaw yun ka. Ang unsay na hilaw? Digyod. Gabinuang yun ka na ako. Lakaw no hato bungolo, lakaw hato. Sige, kwan-kwan na pa ko ron. Baka bagon ka na ako. Malakaw, bitaw taga niya. Nakadungog lagi ka, nakadungog lagi ka. Ang dami ko nung Fluffy Bird. Klaro kay kang nakadungog. Kung kay gibungog. Bungog lagi. Di ko ka ato sa bungog ka. Tukon ta ka ron. Tumiran? Ang dami na ko Fluffy Bird na. Di ka kaundangan. Kay pila kahigayon nga imo kong gitripan. Yati ka makadungog banday ka. Nga na kung sige kagis ko tubungog. Dili gyud. Kadungog yun ka. Nakapulukon kadungog ka. Mayasa man di ka mo lakaw. Muli na ko, kay gikan ko ito kabuyak. Tanawa. Nakadungog nakasabot yun lagi. Yati ka bulo ka. Galit na si Kuya Tilio. nga mang ikaw rin ipasadaan ka sa imong kuya. Ikaw rin kayo nung sarang lakaw. Ako rin may gisuko ni kuya nga pala ko. Yati. Nakasabot yun lagi ka. Nakasabot. Bird! Doon sa mga Fluffy Bird! Fluffy Bird! Patay. Fluffy Bird. Na! Hindi ko na! Yataki. Another good vibes na naman mga kabisdak, you know. The best talaga ang Secure Biners, lalo na si Tilio Maya Jab nag-arte. Yataki ang kamahak. So ayun na mga kabisdak, basta kung di pa mo nakapag-subscribe sa Secure Biners, ayan. Tanawan ninyo ang kanilang mga kuan. Daghan sila kuan, Miss Bernay Lagtanon, daghan. Si Abusado Kumbosing, maraming kuan yung part. So ayun lang mga kabisdak. Peace. Yo.